Diha sa atong mga pagbasa, sugod pa ni adtong mga pipila ka adlaw ang milabay. Hangtod karon, maghisgot mahitungod sa katapusan. Mga butang nga manghitabo, makalilisang, mga kasakit, mga pag-antos, mga pagpanglutos, ay pa moabot ang pagbalik sa Ginoo. Kining tanan gitawag nato nga kikinahanglan nga mahitabo kayon. There is no way out of this. O sa may purpose, hadlokon ba kita? Dili. Kita ba paspaantuson kay ang atong Ginoo mura og kinaganahan sa magantos ta? Dili. Kining tanan mahitabo aron mobanos ang kaanindot, mobanos ang bag-ong langit ug ang bag-ong yuta. Kinahanglan mahanaw ang karaan aron mobanos ang bag-o. Busa sa atong ebanghelyo karon, nag-ingon ang Ginoo nga hinumdumi ang kahoyng igera ug ang tanang mga kahoy. Kung manahon na gani sila, mahibaluan ninyo nga duol na ang ting-init. Ingon usab ni ini ang giisgutan sa Ginoo ba sa iyang mga pagtudlo nining katapusang mga adlaw sa atong tuig liturhiko nga gikinahanglan nga mag-antos. Kani ding pag-antos is a kind of purification. Suffering is a kind of purification. As Christians, we do not consider sufferings as penalty from God. Instead, we consider our sufferings as sharing the sacrifice of Christ for the salvation of the whole world. If you remember, ang devotion to the Sacred Heart, as a devotion, it is a devotion which is called reparation of sins. That Jesus, when we remember Jesus, He died in the cross. He sacrificed Himself in the cross. He died for all of us. For what purpose? To pay our sins. Muna siya ang devotion sa Sagrado Corazon. Unya, kining Dios nga nagbayad sa atong mga sala, pinaagi sa iyang kamatayon diha sa krus. Siya mao'y atong gituuhan nga Dios nga nagpasaylo kanato. Og si bisan kinsa nga mahiusa kang Kristo nga namatay diha sa krus, makaambit sa iyang kinabuhi. Mao nga ang mga Kristiyanos should be willing to share the sufferings of Christ. When we are asked to suffer, we should not consider God is angry of me. When you are asked to suffer, do not consider nga hindi ka na mahal ng Diyos. When you are asked to suffer, remember, God is asking you to share His sacrifice for the whole world. Here comes the concept of reparation of sins. Mao man nga sa debosyon sa Sagrado Corazon, iyag yun na siyang buot ipakailap sa kalibutan. Gisugo niya si Margaret Berry. Ipakailap sa kalibutan ang debosyon sa Sagrado Corazon. Nganong gikinahanglan man nato kining debosyon sa Sagrado Corazon? Tungod kay ang kalibutan, the sins are increasing. Sins of the world are increasing. Therefore, ang ato pong sacrifices for the reparation of sins should also be more increasing than sins. If sins are increasing, ang atong reparation of sins must be more than the increase of sins in this world. So kung mao ni, kanang when we are asked to suffer something, let us offer this to the Lord. Lord, thank you for giving me this kind of suffering. We know it is only very little compared to your suffering, O Lord. But thank you because you have chosen me to share your suffering. Lahi man ang atong pag-ampo kung natin suffering. Lord, take away this suffering from me. Instead,
nga magampo ta ana, ingon ta Lord nga, Lord, help me carry my suffering. Thank you for choosing me to share your sacrifice. Kay ang sakripisyo nato for the reparation of sins, dako og ikatabang alang sa pagkapasayloan sa mga sala ni ining kalibutan. So kumaon ni atong tan-awon nga gipasinati sa Ginoo ba ingon siya nga moabot kining mga butanga, mahitabo kini, ingon ani mahitabo kining mga panahon sa pag-antos, mahitabo. No. Ngano gikinahanglan kay to purify us and also to help us able to sacrifice for others. Unya, luyo ning tanan, dili matapos diha sa sakripisyo. Dili matapos diha sa katalagman, diha sa mga kasakit, diha sa mga pagpanglutos. Sa ingon karon sa Ginoo, hinumdumin ninyo ang kahoyng igera o ang tanang mga kahoy. Kung manahon na gani sila, mahibalo kamo nga duol na ang ting-init. So sa ilagod ka panahon, di ba na ay tawag nga season nga tugnaw. Mag-ice gani sa ila, magkakaroon ng yellow. Unya, ang palibot, ang mga kahoy, ang mga tanom will be covered by snow. Covered with snow, unya, dili ka makakita. Like everything is buried. Pagkahuman ni ana, after certain period of time, mga hanaw, kining maong gitawag na to nga panahon sa katugnaw, unya, mubanos ang panahon sa ting-init, o ang mga tanom, mga kahoy, bag-o na og mga dahon. Pagkanindot no kay bag-ong dahon, bag-ong ikaw. Bag-ong dahon, bag-ong paglaom. Bag-ong dahon, bag-ong kinabuhi. Mingon na nga tong Ginoo, of course mahitabo kining tanan. Apan human ni ining kasakit pag-antos, human ining gitawag nga mga katalagman, human ining tanan nga mga panghitabo nga makalilisang, unsa ingon sa Ginoo, there is new life. There is new hope, there is new strength. So mao mga kaigsuonan nga when things happen not according to our plan, when we suffer, let us always keep the hope. Keep the hope that something better is coming. Human sa tingtugnaw, moabot na pod ang ting-init. So mao nga di sa atong gospel gipahinumduman kita nga keep the hope burning. Magpadayon kita sa paglaom sa Ginoo bisan unsa pa man ang atong kahimtang, bisan unsa nga mga pag-antos, kasakit, palas-anon nga atong dala ug atong giatubang niining panahona. Let us remember nga walay permanente nga kasakit. Hinuon ang kalipay, adunay gitawag kalipay nga dayon. So mao mga kaigsuonan nga diha sa Ginoo makabaton unta kita og kalig-on o paglaom kanunay as we enter, no, hapit na tamusulod sa Jubilee of Hope. So ang mga messages karon makalilisan apan luyo sa mga kadaot, luyo sa mga di pa ayong panghitabo. At the back of this there is new life, new strength, new vigor, new inspiration, there is new hope. Manindog kitang